Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Nining leksyon na atong i-conjugate ang usa ka tsu ending verb, ang motsu, nga pasabot mo gunit o mopanag-iya o moangkon sa uskagatos nga conjugations nga common sa pangadlaw-adlaw nga hinapon. Ug ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa motsu, maka-conjugate kag bisag unsang tsu ending verb. Kini ang ikatulo sa upat ka parte ug atong tutukan ang conjugations numero 51 hasta 55. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa uskagatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimo gamiton sa pangadlaw-adlaw nga hinapon. Ug kining lisuna musuma total ni ining mga conjugasyon na pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka tsu ending verb, motsu, o mugunit, mupanag-iya o moangkon. Ang mga lain-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form, motsu, te form, motte, conjunctive form, mochi, ang plain negative non-past form, motanay, ug ang plain past form, motta. Niining puntuha, dapat kamauna ka mo conjugate na ining mga basic forms. Kung di pagani, palihog review ha ug bansaya paagis pag-review sa leksyon 29. Ang mga conjugation nga atong tukion kuyog usa ka ehemplo nga sentence kay molangkob sa paghatag og pagdawat og action, di na mobuhat, tokoro, punto sa panahon. Unsaon pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad ug mga pseudonouns nga haze nga pasabot dapat lang, wake mo ekspresar og rason og ang noni og keredomo nga mo ekspresar og bisan pa o maski pa. Niining higayuna kung pwede kong mohangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Goju ichibang, paghatag og aksyon sa ubang tao. Ang formula kay te ageru sa ordinaryong sinultian ug te sashiageru sa humble speech. Ato kining gituki sa leksyon 69 ug 70. Paghatag sa aksyon sa paggunit. Motte ageru sa plain ug motte sashiageru sa humble speech. Ehemplo nga sentence, guniti ang bag sa imong mama o ihatag sa imong mama ang aksyon sa paggunit sa iyang bag. Okasang ni kabano motte agenasai. Okasang ni kabano motte agenasai. Goju nibang, paghatag kanako o sa mga tao nga suod kanako sa aksyon. Formula kay te kureru para sa plain speech ug te kudasaru sa honorific speech. Leksyon 69 ug 70 gihapon. Imong ihatag kanako ang aksyon sa paggunit. Motte kureru plain, motte kudasaru honorific. Pakigunit ragod kadiyot sa akong bag o ihatag kanako ang aksyon sa paggunit sa akong bag kadiyot. Chotto kabano motte kureru? Chotto kabano motte kureru? Goju sambang, mudawat sa action. Formula, te morao sa plain, te itadaku sa humble speech. Leksyon 69 ug 70 gihapon. Mudawat ko sa action sa paggunit. Motte morao sa plain, motte itadaku sa humble speech. Pwede bang magpagunit sa akong bag kadiyot? O pwede bang mudawat sa aksyon gikan nimo sa paggunit sa akong bag kadiyot? Kabano chotto motte moraimasen ka? Kabano chotto motte moraimasen ka? Goju yongbang, dili na mubuhat. Ang formula kay ang nai mahimong nakunaru. Nakunaru. Leksyon 72. Di na mugunit. Motanakunaru. Motanakunaru. Kung pirmi kang mamakak, ang imong pong wa nay balor. Uso o tsuki tsuzukereba, sono kotoba wa imi o motanaku narimasu.
嘘をつき続ければ、その言葉は意味を持たなくなります。55番, mubuhat na karon mismo. Formula, ru tokoro. Ru tokoro. Leksyon 66. Mugunit na karon mismo. Motsu tokoro. Motsu tokoro. Dihang mukupot na unta ako sa handrail, nadalinas ko og nahog sa ubos sa hagdanan. Tesuri o motsu tokoro de, subette kaida no shita e ochite shimatta. Tesuri o motsu tokoro de, subette kaida no shita e ochite shimatta. 56 番, naas tunga-tunga sa pagbuhat. Formula, teiru tokoro. Teiru tokoro. Leksyon 66. Naas tunga-tunga sa proseso sa paggunit. Motteiru tokoro. Motteiru tokoro. Nakita na ko ang nurse nga humok nga paggunit sa braso sa pasyente. Kangoshi ga kanja-san no ude o yasashiku motteiru tokoro o mita. Kangoshi ga kanja-san no ude o yasashiku motteiru tokoro o mita. 57 bang, maupagyoy pagkahumagbuhat. Formula, tatokoro. Tatokoro, leksyon 66. Maupagyoy pagkahumaggunit. Motta tokoro. Motta tokoro. Maupagyoy paghuman ako gunit sa bugat nga estante ug naminod ako mga tudlo. Omoi tanaw, motta tokoro de, yubi ga shibireta. Omoi tanaw, motta tokoro de, yubi ga shibireta. 58 bang, hapit gyud makabuhat. Ang formula kay ru tokoro datta. Ru tokoro datta. Leksyon 66 gihapon. Hapit gyud makagunit. Motsu tokoro datta. Motsu tokoro datta. Hapit gyud nako nagunite ang kaha nga perting pagkainita. Totemo atsui nabe o motsu tokoro deshita. Totemo atsui nabe o motsu tokoro deshita. 59 bang, pag-ekspresar og tumong. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus ni. Conjunctive ni. Leksyon 67. Mauni konjugasyon na gamiton kung ang atong main verb sa sentence kay moadto, moari, o mopauli o mobalik. Para mogunit. Mochini. Mochini. Tungod kay bugat ang bagahe, duhaming moanha aron kuhaon ang bagahe. Nimotsu ga omosugiru no de, futari de sochira ni mochi ni ikimasu. Nimotsu ga omosugiru no de, futari de sochira ni mochi ni ikimasu. 60 bang, tumong gihapon. Formula, ru tame ni. Ru tame ni. Leksyon 67. Ang ru tame ni magamit sa bisag unsang verb nga anaa sa main clause. Aron mo gunit, motsu tame ni. Motsu tame ni. Ug mao gihapong sentensa, tungod kay bugat ang bagahe, duhaming mo anha aron kuhaon ang bagahe. Nimotsu ga omosugiru no de, futari de sochira ni motsu tame ni iku. Nimotsu ga omosugiru no de, futari de sochira ni motsu tame ni iku. 61 bang, mo desider nga mobuhat. Formula, ru koto ni suru. Ru koto ni suru. Leksyon 73. Mo desider nga mo panag-iya. Motsu koto ni suru. Motsu koto ni suru. Tungod kay maayo nga investment, na desisyonan nako nga manag-iya og Bitcoin. Ii toshi nano de, Bitcoin o motsu koto ni shimashita. Ii toshi nano de, Bitcoin o motsu koto ni shimashita. 62 bang, mo desider nga di mobuhat. Formula, nai koto ni suru. Nai koto ni suru. Leksyon 73 gihapon. Mo desider nga di mogunit. Motanai koto ni suru. Motanai koto ni suru. Tungod kay aduna ko'y mga credit cards, na desisyonan nako nga di mokupot og daghang cash. Credito card ga aru no de, genki no amari motanai koto ni shita. Credito card ga
あるので、現金をあまり持たないことにした。 63 bang, mo desidir nga mobuhat isip balaod o kostumbre. Ang formula kay ru koto ni shiteiru. Ru koto ni shiteiru. Leksyon 73 gihapon. Mo desidir isip kostumbre nga mogunit. Motsu koto ni shiteiru. Motsu koto ni shiteiru. Sa dihang mag-drive ko, nadesisyonan ako isip kostumbre nga mogunit sa manibela sa duha ka kamot. Unten suru toki, handle wo ryote de motsu koto ni shite imasu. Unten suru toki, handle wo ryote de motsu koto ni shite imasu. 64 bang, mo desidir isip balaod o kostumbre nga di na mobuhat. Formula, nai koto ni shiteiru. Nai koto ni shiteiru. Leksyon 73 gihapon. Mo desidir isip balaod o kostumbre nga di na mogunit. Motanai koto ni shiteiru. Motanai koto ni shiteiru. Tungod sa inflation, nadesisyonan nako isip kostumbre nga di mogunit og daghang cash. Infre no tame, watashi wa genki no amari motanai koto ni shiteiru. Infre no tame, watashi wa genki no amari motanai koto ni shiteiru. 65 bang, madesisyonan nga mobuhat. Bali, laing tao nga wa hinganli ang mobuhat sa desisyon para nimo. Formula, ru koto ni naru. Ru koto ni naru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga aduna o manag-iya. Motsu koto ni naru. Motsu koto ni naru. Aduna tai choice perme. Watashi tachi wa sentaku o itsumo motsu koto ni narimasu. Watashi tachi wa sentaku o itsumo motsu koto ni narimasu. 66 bang, madesisyonan nga di na mobuhat. Formula kay nai koto ni naru. Nai koto ni naru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga wa. Motanai koto ni naru. Motanai koto ni naru. Nadesisyonan nga ang Tesla Roadster way ordinaryong manibela. Tesla no Roadster wa futsu no handle o motanai koto ni natta. Tesla no Roadster wa futsu no handle o motanai koto ni natta. 67 bang, madesisyonan nga mobuhat isip balaod o kostumbre. Formula, ru koto ni natteiru. Ru koto ni natteiru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga aduna isip balaod o kostumbre. Motsu koto ni natteiru. Motsu koto ni natteiru. Nadesisyonan isip kostumbre nga sa Amerika aduna sila'y bagong presidente kada 6 katuig. Amerika de wa 6年ごとに新しい大統領を持つことになっている。アメリカでは6年ごとに新しい大統領を持つことになっている。68 bang, madesisyonan nga di mobuhat isip balaod o kostumbre. Formula, nai koto ni natteiru. Nai koto ni natteiru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga wala isip balaod o kostumbre. Motanai koto ni natteiru. Motanai koto ni natteiru. Nadesisyonan nga ang mga pasahero di mobitbit og sobra sa usa ka hand carry bag. Joukyaku wa tenimotsu wa hitotsu ijou motanai koto ni natteiru. Joukyaku wa tenimotsu wa hitotsu ijou motanai koto ni natteiru. 69 bang, basin. Pasabot sa basin kay adunay gamay nga tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus kamo shirenai. Kamo shirenai. Leksyon 74. Basin aduna. Motsu kamo shirenai. Motsu kamo shirenai. Basin adunay cash si Miss Suzuki. Suzuki-san wa genki no motteiru kamo shiremasen. Suzuki-san wa genki no motteiru kamo shiremasen.
Nanadyu bang tingali, bali 50-50 tsansa nga mahitabo. Formula kay full conjugation sa verb plus daro. Daro, leksyon 74 gihapon. Aduna tingali, motsu daro. Motsu daro. Aduna tingali kash si Miss Suzuki. Suzuki-san wa genki no motte iru desho. Suzuki-san wa genki no motte iru desho. 71 bang siguradong mabuhat, bali sobra 80% tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus ni chigainai. Ni chigainai. Leksyon 74 gihapon. Siguradong aduna. Motsu ni chigainai. Motsu ni chigainai. Siguradong adunay cash si Miss Suzuki. Suzuki-san wa genki no motte iru ni chigai arimasen. Suzuki-san wa genki no motte iru ni chigai arimasen. 72 bang dapat lang mabuhat. Formula kay full conjugation sa verb plus has. Has, leksyon 76. Dapat lang nga aduna. Motsu has. Motsu has. Tungod kay pirming nag-business trip si Miss Hayashi, dapat lang nga aduna siya credit card. Hayashi-san wa yoku shuchou suru kara, credit card o motte iru hazu da. Hayashi-san wa yoku shuchou suru kara, credit card o motte iru hazu da. 73 bang rason sa pagbuhat. Formula kay full conjugation sa verb plus wake. Wake. Leksyon 77. Rason nga aduna. Motsu wake. Motsu wake. Tungod kay convenient kayo ang subway sa Tokyo, way rason nga manag-iya og kotse. Tokyo de wa chikatetsu ga totemo benri na no de, kuruma o motsu wake wa nai. Tokyo de wa chikatetsu ga totemo benri na no de, kuruma o motsu wake wa nai. 74 bang bisan. Ang formula kay full conjugation sa verb plus noni. Noni. Leksyon 78. Gamiton ta ang noni kung ang atong main clause way kahilambigitan sa naminaw. Pues ang atong sentence di pwede nga usa ka hangyo, suwestyon, pagmando o pangutana sa naminaw. Bisan manag-iya. Motsu noni. Motsu noni. Bisag aduna siya kotse, moadto siya sa trabaho gamit ang bus. Kare wa kuruma o motte iru noni, bus de shigoto ni ikimasu. Kare wa kuruma o motte iru noni, bus de shigoto ni ikimasu. 75 bang ug katapusang conjugation ni ining video ha. Bisan gihapon. Ang formula kay full conjugation sa verb plus keredomo o ang mga variation ni ini sama sa kedo o keredo. Leksyon 78 gihapon. Gamiton ta ang keredomo kung ang atong sentence usa ka hangyo, suwestyon, pagmando o pangutana ngadto sa naminaw. Bisag aduna. Motsu keredomo. Motsu keredomo. Bisag aduna kay kotse, mas maayo moadto mag-train para makalikay sa traffic. Kuruma o motte iru kedo, jiutai o sakeru tame ni densha de itta hou ga ii. Kuruma o motte iru kedo, jiutai o sakeru tame ni densha de itta hou ga ii. Atong sumahon ang mga conjugation nga atong gituki ni ining video ha. Numero 51 hasta 75. Paghatag og pagdawat og aksyon. Dili na mobuhat. Tokoro, mga punto sa panahon. Pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad, og ang mga pseudo nouns nga hazu nga pasabot dapat lang, wake, mo ekspresar og rason, og ang noni og keredomo nga mo ekspresar og bisan pa o bisag kuan pa. Sa sunod nga video nga katapusan sa series, atong tutukan ang katapusang 25 nga conjugations, numero 76 hangtod 100.
ang passive tense, causative tense, ug causative passive tense. Pag-ekspresar og hangturan, pagbuhat og ingon-ani, intensyon, personal nga obserbasyon ug chismis. Sa paagi nga nabuhat na, buhaton daan, paduol og palayo, way buhat-buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat unya mohunong, tiwason og buhat, buhatog usab, hingpit nga buhaton ug dili hingpit nga buhaton. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makaton og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, ug ha break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.